nga mga kaagi kay medyo ako sab. Relate matching yun Relate pa. match ko ini. Murag na igo pod ko, Ate Will. Murag mga siguro 10% na lang. I-rate gyud. Malagi Yes. na giingon lagi no nga tungod sa gugma na unsahay di gyud unsahay, Ate Will, majority gyud mabutaan ta no. Pasulabi gyud atong emosyon kumpara sa atong panguna-huna. Bisan natin nakit-an nga mga apan or mga red flags kumo kay ingon palagi ni pitik. So murag pagpadayon gihapon na mostly gyud mas may mukha mo resulta sa pagkamatinumanon, labi na kung mosulod na ang pamilya no, ana ang pamilya mo kuan mo tambag mo, ang pinaka main reason gyud ana labi nag noted ang imong napili, ang ingon pa imong napusuan nga noted siya nga na ay apan na ay mga ikasaway, pero di lagi nato paminahon tungod lagi sa gibati. Kana manggod nga mga time nga mukuan ang pamilya, kana tungod kay naa sila'y mga source. Siguro reliable enough para ipakuan sa imo no iparealize. Pero pag naalagi ta sa height lagi, sa peak sa pag sa gibati nga gugma, murag mabuta og murag mabungol ta. So mao ni usa sa mga rason no nga sa karon nga panahon ato yung nga ginakampanya or gina-encourage sa mga nagplano nga na dinha nga muhanap na og ilang mga forever mga dawan nga bisan pa man na ang atong pagbati na ang atong feelings, pero kinahanglan gihapon nato i-konsiderar kung unsa ang argumentasyon sa atong huna-huna versus sa atong kasing-kasing. Kay na ay mga butang gyud nga kung tumano nato ang atong gibati, dili nato igsapayan ang mga pangutana o mga nagkuan sa atong huna-huna, dinha gyud posible nga mo resulta sa failure. Unless na lang kung naagi nahitabo nga sayop unya maghari sa inyong relasyon, sa inyong duha ang ang power of love, ingon pa nga mas pilion ninyo nga isettle at tubangon ang problema nga nag-arise sa inyong relationship and i-overcome to og mo kanang mubawi sa sunod pa nga mga adlaw. Pero og inghaning nga mga kahimtang nga medyo medyo makaingon pod ko, Ate Will, nga siguro na unsa man na dili naa ang pride or unsa ba dinha or kana ganing gitawag nila stone walling, kana murag magbutang ka hinuon o pader sa inyong relasyon nga instead nga isettle ninyo or istoryahan ninyo kung unsa ang issue, kung unsa ang problema, instead nga sulbaron magbutang hinuon naay mga tao nga kanang dili ka maumo atubang nga mo share sa ilang problema o dili ka maumo dawat nga naay something sa ilaha. So Mauna nga lisod Ate Jean no, kanang mga tao nga dili mo accept yes. sa mga Bisag opinion sa uban. bisag kabalo sila nga naa nagi something nga kinahanglan na gyud og tabang or kinahanglan na gyud niya nga kuanan siya kanang back-upan, pero sa ngalan lagi nga dili siya gusto nga maistoryahan. Kana pod ang usa nako nga kuan, Ate Will, no, tungod kay dili sa ingon nga dili siya ganahan og tabang, pero ang naghari ana sa ingana nga klase nga tao is dili siya gusto nga maistoryahan, dili siya gusto nga maikuan sa iya nga na ay mali sa iyang mga desisyon, dili siya gusto nga mai-correct. Siguro usa na pud lagi dinha ang gitawag nato nga pride, pero unsa gid ang pinaka tinubdan sa ingana nga pamatasan. Yes, kuan na Ate Jean, murag kinahanglan ng gyud siya o kana kining murag mag-reflect kung sa iyang kaugalingon, kung kaantig ko po siya magpaubos. Kay nga no, especially nga kining kung panghitabo nga rush marriage, murag wa man gud ta naglantaw sa umaabot nga panghitabo sa tong kinabuhi. Kay based on my experience no, sa ako murag basta lang inana ba mo Kanang karon lang lagi yes, basta nga gitanaw. ako lang gitanaw nga inana maminyo na kanang magminyo nang dali-dali kay human na mga inana ba kaya nang guna Kay human na. kay human na mao na. wala gi huna-huna nga
dili dai mo magkasinabot or dili dai mo compatible sa usag-usawa ni mo gitan-aw baon sa iyang number one gid ay isa nato tan-awon Ate Jean ang attitude. Yun. Oo, kay kung bisan pag unsa na siya ka kwartahan, unsa ka gwapo, unsa ka pilingon basta kay mo abot gid ang time kung dili mo kung ano compatible sa usag-usa magkabangi gyud mo o naduna gyud kung ano magpanghitabo nga di mo magkasinabot tungod lang sa mga butang nga di ninyo makayang aksepton sa usag-usa. Number one na Magtigi gyud, Ate Will. magtigi gyud labi na kanang sa imong edad nga nisod ka ana nga mga kanang butang nga medyo immature pa ka. Oo, marag ka ng premature ba mga pa ka. Wala pa sa pa si imong kuan. na marag Oo. bata pa basta na lang ha, minyo lang marag sundog-sundog ra ka ng mga ina. Dili di ay gina. Nagminyo-minyo lang Ate Will kay nasuya sa mga Nasuya. i-present sa social media no Yes, nga ingani oo. ang kinabuhing nga, minyo. di na pa uban Ate Jean nga naminyo na imong mga kauban o mga ka-pair nimo no nga hala nangaminyo naman sila ako nalay nabilin. Nahadlok Oo, mabiyaan. pag ka nakamit og laing nakamit dayon siya mga ko ano nga murag medyo ni angay-angay siya napud siguro yung nag kuan ka nang recommend so medyo wala na ni baliba diretso na pod nga wa siya kasayod nga toxic person dito yung May diretso napaingnan. grab. Oo. So mo ginana no nga kinahanglan gidi ay nga dili nato ma-blame ning atong letter sender karon sa iyang mga na-experience kay dali ra kuno hinanali ra ang ilahang pag-meet ni desisyon dayon sila nga magminyo. Yes. So wala day siya kasayod kung ang kinaiya sa iyang asawa kay wa man sila gid ingon Ate Jean nga nag-ipon dayon no kay tungod sa kabisi sa negosyo. Gituman man nila ang ilang pag kung an Okay, bisag nakasal na sila no, nag-iyahay pa man gyapon sila pa man kay sila business kay aron kaning mo kuan ang kahimtang mo taas ta Silanto. Oo, may ang ilang mga negosyo. So gi-focus ang ilang time sa negosyo. So nagka-problema so diha na sila nag-ipon pagbalik apan di na dai sila makasinabot. Mao. Oo. So ni feel ko na sila kuan na murag stranger na sa usag-usa. So kato di ay importante gid ay mga ka-feelings no nga before ka mo decide og ninyo kinahanglan mag-date sa muuna. Aron Getting to know each getting other. To know each other dili kay date lang nga kanang basta lang makakaon Pakilig-kilig lang. pakilig-kilig. Kung dili imo di ang ibanding siya uban sa iyang pamilya pa Ate Jane. Yes. Kay Para kung- sa ako, Tiwil, no, mas dali nimo maila-ila ang usa ka tawo kung uban nimo ang iyang pamilya. Na Yes. ang pamilya bayay magkuan, ang pamilya bayay tawag ni mag-booking kung unsay mga kuan ana niya no, mga flaws. Yes, kay kung dili ka dili nimo wala na imo na ginabuhat so masyak na lang ka nga inana day ang klase sa ilang pamilya. Agoy, Lord, di na mauli kay nakasal na mo. So una to daw nga ang kaminyoon is lifetime commitment. So muna nga lisod na pag-atras na karon pa ka naka-discover sa tinuod nila niya nga kinaiya nga 15 years na sila gikan na minyo unya mo pa niya na-discover ang kinaiya sa iyang partner nga inaana di ay so lisod na. Yes, oo. Pinakamaayo karon siguro nga kuan Ate Will no, since na-touch nato ang kanang ang problema sa kanang nag-expect ka nga wala na ibisa ang inyong kasal tungod kay pila na mo. So kung mag-live-in sila una, so wala pay gasto. So ang ila po ng mga opinion. So ato pod silang hatagan no sa ilang right nga ila man katungod. So mga ka-village kung unsaon nato pag dala o pagdawat kung unsay kuan sa atong kinabuhi. So gikan ni sa kang kuano sulat ni ay sa anon gikan sa yourtango.com. So nag-ingon Ate Jen, never rush in love for it never runs out. Let love be the one to knock on your doors so that by the time you start to feel, you'll know it's real. Yun. Yes, so gamay pahasabot Ate Jen para sa ato listeners.
love never runs out. Maugyod at will, no? Para sa mga kuan din no, sa mga bag-uhay pa nga naka-feel og gugma. Unta mahimong leksyon na sa ato aning experience sa atong letter sender nga si Mr. Isayas nga kinahanglan dili nato dali-dalion ang gugma tungod kay kung gugma gyud kabaluta nga kung kana mutuktok na sa atong mga kasing-kasing kabaluta kung unsa na nakatinuod kung atong giila-ila atong gisuhito ang atong mga tao nga namit nato sa atong kinabuhi no tungod kay dili man kinahanglan nga kung naa kay makit-an karon naa kay mag-ila-ila karon gipa-feel sa imuha ang sweetness ang kamaayo mga tanang maayo nga feeling is mauna gid na nga hadlok ka nga mawala na dili mawala ang gugma sa kalibutan no naa ug naa gyud na ang gugma kinahanglan lang nato nga masuhito or mahibal-an kung kinsa gyud ang para sa ato ingon pagusok sa mga kung sa mga lalaki gusok nila para maabot man ang panahon nga mo feel na tag mo settle down mo pahilo na kabalota nga sila na gyud mao na gyud to kay wala na yung mga kabisado na nimo kabalo na ka kung unsa ang mga negative og positive side niya and dawat nimo kung unsang iyang mga flaws. Yes. Okay, mo proceed na ta sa atong Bible verse for the day. So gikan sa Matthew 43:22 nga nag-ingon, He also that receives seed among the thorns is he that heareth the word, and the care of his world and the deceitfulness of riches choke the word, and he becometh unfruitful. So, murag dako kayo ng impact sa atong kinabuhi at Jen, kung atong ipasulabi ang atong paghigugma sa mga kalibutanon nga butang ug gibaliwala nato ang mga pulong sa Ginoo. So, kung mahigugmaon ta sa mga kalibutanon nga butang, so ato yung mabiyaan no ang pagsunod sa mga gisugo sa Ginoo kanato kay ang atong di man gyud daw kung naglove ta sa wealth. So ang atong paghigugma sa Ginoo at ang mga pulong sa Ginoo dili nato wala nato gipasulod sa atong pagkinabuhi matag adlaw. Kay kung magpasulabit ta sa atong mga paghigugma sa kalibutanon nga butang, so mao nay mapatigbabaw sa atong hunahuna o kasing-kasing. So maura tong mga ka-feelings og